Pormal nga Gipasidunggan sa Sangguniang Panlungsod sa Davao City ang gobyerno sa People's Republic of China ug si President Xi Jinping tungod sa ilang dakong tabang sa pagtukod sa Bucana Bridge. Usa sa dagkong proyekto ilawom sa National or Build Program. Kinasubay sa resolusyon gisang ati Councilor Daniloy Dayang Hirang diin gilasab sa mga opisyal sa syudad ang pinansyal ug technical nga tabang sa China nga naghatag matud pa og dakong kontribusyon sa nagpadayon nga pagpaayos sa transportasyon aron mapalugwayan ang trapiko ug ang pagtukod sa mas lig-on nga ekonomiya sa Davao City. Giilasab sa konseho nga ang Bucana Bridge dili lamang infrastruktura apan simbolo sab sa lig-on nga paghinagalaay tali sa Pilipinas ug sa China. Gipasiug daw sab sa resolusyon ang dugay ng pagtambayayon sa duha ka nasod, lakip na ang kooperasyon sa pagtukod og kalsada, flood control systems ug uban pang social development projects nga makatabang sa komunidad. Gani ang kopya matud pa sa resolusyon ipasa sa Chinese Embassy, opisina ni President Xi Jinping, pinaagi sa diplomatic channels, Department of Public Works and Highways kung DPWH ug mga lokal nga opisina sa panggamhanan.